Magtubil mo sa iyong makina, dugay kayo ma-burn out pa. Gisugat og lihok protesta ang unang adlaw sa selebrasyon sa araw ng Samal pasado alas 9 kaganihang buntag. Dala ang ilang mga placards. Girumbo sa gatusan ka mga konsumante ang opisina sa Northern Davao Electric Cooperative Conordeco sa Babak District, Igacos. Singgit sa mga rallyista ang sigapalo nga supply sa kuryente sa Nordeco. Gireklamo sab nila ang mahal nga singil sa Nordeco sa matag kilowatt hour niini. Tag 17 pesos matag kilowatt ang singil sa Nordeco. Dugang sa mga konsumante, sa gunsun na ang ilang na sinating brownout sa isla. Ay, ang kurinti manggod sir, di manggod kuha namong kurinti, dili po silang pahibalo nga mauna nga magpalong sila, makalit lang kapalong niya. Pagbayad perti na dako sa bayro nun, gawas pa nga appliances namo nga guba na. Unsaon man namo ana nya among mga estudyante magtuon sir, makalit og kapalong. Ngit-ngit kay sir. Nga perminti gid sir. Perminti katong Domingo napulo ka burnout ang himo nila. Kada adlaw sir, kada adlaw. Una mong kuan nga reklamo. Inaot tong taga Nordico, ana ninyo yung taon. Uy, kay looy yung taon kay may mga consumer sa sigig bayad niya na dagko nang among kuryente nga pila ray appliances namo. Mabita karon nga kaning panghitabo karon nga nagmustit ang mga tao nagpasalamat jud mi nga nahitabo ni kini tungod sa amuang mga kuryente nga nagtaos unya mukalit sige lang ka burnout unya mga appliances namo nangadaot gumikan na nga mukalit lag siga o burnout. Di lang kay isa ka bisis kadaghan mo burnout sa isa ka adlaw. Muna karon nagpasalamat yung mga nahitabo nga ingon ini nga sitwasyon nga marog masulbad nga problema di kadili lang tanan nga namumuyo diri ning Samal. Puro siya nang gimulo tungod sa ining Nordico. Naglaom ang mga rallyista nga madungog sa Nordeco ang ilang mga singgit nga problema sa supply sa kuryente sa isla. Nga mo adjong giasahan nga madungog mi sa kauluhan aron matubag ang mga problema diri sa isla. Ako mismo isip ko sa ka-opisyal halos kada adlaw na mo chat na mo text nako unsa amo nabuhat dira sa amo sa council sa tuang mayor unsa ang nabuhat o wala sa alang sa kasayuran sa tanan kami gikan pa sa una nagapasa na gyud mi og solusyon patawag na mo ang Nordico ipakuan na mo moro man gyapon wala man mi mabuhat ani nga solusyon kundi maghimo og peaceful rally aron madungog sa kauluhan nga ang amo ang mulo permente ra gyud. Hangyo lang namo dungga ang amo ang tingog. We are not against the Nordeco employees. Kaya nasayod ko na narbaho lang po sila. Ang inyo lang gayod na maot na serbisyo. Sumala ni Elvira Alngog ang OIC sa Nordeco naguba ang genset nga nagasupply o kuryente ngadto sa mga balay hinungdan nga dunay nahitabong shortage sa supply. Aron maserbisyuhan ng 18,000 ka mga residential o commercial establishment sa Samal, nagpatuman og rotational brownout ang Nordeco nga naa sa 2 ka oras ang pinakataas. Sa pagkakaroon na atay ang atong supplier karon ang Igacos Light in which Mindoro Grid Corporation before nag-supply karon og mga around 6.5 and naapod mi sa Nordeco nga tulo ka genset nga capacity of 3 megawatts. So every tulo man na siya ka box so every genset na atay capacity nga 1 megawatt. So karon nag-under na ang tulo. Nag-under pod karon so far this moment wala tay curtailment karon kay napa-under na nato ang uban nga genset. Naalay problema sa MGC karon na pa isa ka megawatt nga wala pa nag-under. Hopefully as per info ni Joro of MGC nagtawag mi ganina nga mahuman karong adlaw ang paningkamot na ma-repair ang isa para wala na gyud curtailment karon. While waiting sa atong pinaka-ultimate solution of the power supply of Samal mao ang Samar. Gipasalig sa Nordeco nga ilang gipaningkamutan nga mahatagan og bastanting supply sa kuryente ang mga konsumante sa Samal. Tinuod to nga hitabo nga nag-curtail ta og dako nga megawatt tungod kay ang MGC nag-shutdown ang tulo ka unit in which si MGC nangayo na ta og official statement from MGC nga kanang para po mahibalo ang katawan diri sa Samal nga dili tong unit ni Nordeco ang nag-shutdown in which ang MGC karon gipangitaan po nagpaagi sa MGC nga ma-repair na kay ang sa karon na isa ka unit nga wala nag-under nila is maka-supply na gyud totally diri sa panginahanglan sa Samal labi na karon ka mga peak hours nato serbisyo naningkamot gyud ta nga mataro ang serbisyo ang mo gani na karon nga bisan ang Nordeco wala gyud kwarta no pero naningkamot gyud ta nga maka-purchase ta og submarine cable to answer all those mga claimers diri sa Samal nga na experience diri.
Bana-bana sa mga pulis, 750 hangtod 1,000 ang misalmot sa lihok protesta. Kahinumduman nga gibasura ni President Ferdinand Marcos Jr. niadtong milabing tuig ang gituso nga balaod sa Senado nga hulipan unta sa Davao Light and Power Company ang Nordeco sa pagsuplay og kuryente sa Davao del Norte. Gikan sa Island Garden City of Samal, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.